Batan-ong basketballista nga si Gislar Oriel Larombe gisundan og gituyo sa pagdumbol sa gray SUV o gibiyaan lang human kini matumba. Kini base usab sa nakuhang pamahayag sa kapulisan gikan sa mga testigo nga mas gipalig-on pa sa mga CCTV nga ilang nahipos. Sayra natong detalye pinaagi sa report. Dili momino sa tulo ka mga eyewitnesses ang nakigalayon sa Cebu City Police Office nga misaysay sa ilang nasayran sa nahitabo nga hit and run. Apan wao na sila ipatubang sa media kay mihangyo sanglit na balaka sa ilahang seguridad. Ang ilahang pamahayag ang gihanig sa pagpasaka sa kasong murder batok sa driver sa SUV nga si Aaron Carl Tan sa Cebu City Prosecutor's Office. Mitukma matod pa ang mga testimonya nila sa nahipos nga mga CCTV footage sa kapulisan sa mga dapit gikan pa sa pagsunod niini ug pagbundol sa biktima hangtod nga nadisgrasya diha sa barangay Kamputaw din gibiyaan nga nagbuyod si Larombe hangtod na sa pagpauli parking sa suspect sa Cabahal, Guadalupe. Base sa mga nakasaksi, adunay nahitabong lali sa kalsada sa nagsakay sa motor nga si Larombe ug si Tan nga driver sa SUV nga nisangpot sa pagdutdut nini sa motor hangtod nga nahaybol ang biktima ug gibiyaan sa suspect. Nga gipidpiran ni aksug overtake ang maong sakyanan unya giharangan niya ang kani nga motor nga gidriban sa maong biktima hinungdan nga nabuhian ang madubila unya ang iyahang lawas ang iyahang ulo na igo dito sa may rear bumper sa maong sakyanan nga gimaniho sa maong suspect. Based sa chronology of time nga to albang ka ng sequential time, muigo gyud og niagi siya dito sa may kuan. Agi siya diri sa may B. Rodriguez. So kanang orasaha gikan sa pangitabo. Muigo gyud. Gawa sa testimonial ug CCTV. Gamiton usab nila ang forensic sa pagsuta sa mga lama nga nakuha sa SUV apil na ang posibleng blood stain nga nipilit sa sakyanan. Samtang ipasabot ni Colonel Renio Dalugdog nga dili pa mahimong dakpo ng suspect kay nilapas na sa prescribed period ug dili na masulod sa hot pursuit operation. Hinungdan nga gi-file na nila ang kaso ngadto sa piskalya. Bisan dili pa mahimong dakpo ng suspect, gipaubos na sa close monitoring aron dili makasibat. Ang gusto gid nila nga irregular filing lang para magkakaroon ng airtight na kaso. So magkuha pa tawag warrant of arrest if ever ma-resolve this? Yes, pagkakuan magawas ang warrant of arrest, that's the time na amo na bud siyang pangitaon para dakton. Wala na mohatag og pamahayag si Tan sa media apan una nang gipanghimakak nini ang kalambigitan sa krimen. Kauban si Clufer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.